Kamino ka papa? Kasi magbantay sa inyo? Si Mama lang. Rika. Tita Rika, kaya trabaho si papa ha? Mala. Okay, parang kapay tag-milk ha? Gagat ka? Trabaho si papa, asa pa trabaho? Okay. Ano ha? Kamino ti ha? Pansaway ka malaha, dili mo ha, pasaway ha? Kaya pabunala mo na kong silib, di mo minaw. Be, Ako kamapit. huwag mato sa ate. Ibi na. Agi kakata sa kong likod. Bakang ay ako. At bekerja. Sana? Ayan, tignan mo. Ako lala na pa. Ako na. Naghahat ka sa Ako akin. pagpalit pa yung ako na. Oh, kahit lang kita na. Porta si papa. Paminaw lang ganit mo papa. Di pasaway ka man lang. Kami trabaho sa papa ha? Ha? Habol ko eh. Ako. Ayaw ikawas yung Bibi! ay paggaw yung kuwan ha, yung kamot. Maputol na. Ma'am, sobra na lagi. Ay, 6 kilos ulit no? Kilo mo ka? Oo, okay na. 6 kilos ulit na. Budget, marami ka. Wala lang sila ipasit ka. Wa pa, unya pa. Hindi budget ka mo anak. Sorry kayo. 6 kilos ang nabugas ka rin. Natin ko papa para sa inyo. Yeah, budget mo pa. Marami budget mo ka rin. Wala pa ka adlaw. Eh, para pumita si papa. Marami ka rin. Sa ikaw mo? Eh? May luman na. Milo? Pampers oh? Pabulingit ka? Buhay nga kag manap, hindi pa tao. Dako ni kuan sa ginuuning nani. Katabang kasi si katao. Ay pag kilo anak at kap. Ay nako. Pida. B! B! Hey! Ito na. Papa biha? Pati ha? Kahit nabugas ha? Ha? Suko ka papa te. Suko ka papa? Suko ka papa? Ayaw gar. Sabi. Bye-bye na. Bye-bye, trabaho pa. Bibi ni papa. Ang bibi ni papa. Masimba ni bibi. Masimba ni sa bibi ni papa. Nabugot pa na naong. Looy. Looy sa bibi. Saan mamugot mo na naong? Biskuit mo. Pero gusto. Lab-lab ay. Taon ay, looy. Bibi. Love you, Bibi. I love you. Anak, naraman ako. Muro na ibatid sila parang papa. Napanam lagi na. Bibi Chelsea, Bibi Muro na ibatid ni papa.
Oh, iya. Ito. Tabuan ta na pintibilan matulong sa buwan. Iya, bibit si Maro ng bugas ni Papa. Nangunguara si Papa diri ka mamalain dayo. Bugas para makatagos sa inyo. Kaya wala with taon si Papa karon. Naisod din taon. Nakatag ako sa inyo mga anak ko mo sa kanilang okay rin eh. Wala magilain taon. Bugas, tingin niya. Ano ni, lift good na ni dahil Papa, kawas papi trabaho. Jadi bugasnya pat, ganun pat, ganyan lang kakawan mga bata pat. Bugas para kita ate.